Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay mga higala, dagang salamat o kini nausab si Pastor Mark sa niana sabta sa atong the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. O salamat mi sa Ginoo nga kini nagapadayon sa pagsangyaw sa kamatuoran mahitungod sa kaluwasan sa atong kalag. Kay importante mga higala nga makabaton taning kaluwasan sa atong kalag. Importante nga ang atong eternidad masiguro kay wala ta masayod sa atong kinabuhi, wala ta masayod og kano sa ata aning kalibutan na wa gyud ta masayod mga katawhan karong panahona na nagkamatay, daghan nga mitaliwan na. But ang usap ka pinakaimportante nga pangutana mga higala, ikaw ba siguro na og langit? Kay kung dili pa mga higala, ingnon ta ka paminaw gyud og pulong sa Dios kay way laing mutultol nato sa kamatuoran mahitungod sa eternidad kung dili gikan sa pulong sa Ginoo. Kung wa kay panahon sa pulong sa Ginoo, ingnon ta ka mga higala, di gyud ka andam sa eternidad. Because ang Bible mo ni siya gingon nga best instruction before leaving earth. No, mo ni siya pinaka-safe nga libro nga atong angay tun-an basahon ug unsaon nato nga makasiguro ta sa atong eternidad. Ug karon nga kabuntagon atong hisgutan kining suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Niyon ang Bible apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. No, so gipakita diri mga higala ang dako nga gugma sa Dios. Ug mao kanatong hisgutan karon tulo ka butang ani nga bersikulo ug unahon nato kining pulong nga atong nabasa diri nga samtang kita mga makasasala pa. No, samtang kita makasasala pa, now mga higala mosugot kag sa dili sa atubangan sa Dios, ikaw ug ako makasasala ta. Whether you like it or not, siguro tan-aw nimo sa imong kaugalingon, maayo kayo ka, buutan kayo ka, manggihatagon kayo ka, matinabangon kayo ka, higala di na mo matter sa Dios. Because ang iyang pagtan-aw nimo makasasala ka. Walay butang nga maayo, walay butang nga limpyo mo gawa sa usa ka trapo.
No, ningon ang Bible, kita sama sa usa ka trapo. Hugaw ta tubangan sa Dios, walay butang nga maayo diri nato. Nagingon ang Biblia sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. No, kung mao man gani na giingon sa Biblia, di na mahitabo nga exempted ka, apil gyud ka, no, kabahin gyud ka tungod kay kita mga kaliwat miadan. No, ningon ang Bible, walay usa nga nakasabot, walay usa nga nagapangita sa Ginoo. No? Siguro relihiyoso kayo ka, maayo kayo ka, masimbahon kayo ka, pero mga higala, ang dakong pangutana, ikaw ba luwas na? Ikaw ba napasaylo na sa imong mga sala? Timan dili biya tao ang mapasaylo nimo ang Dios. No? Mapasaylo lang na mga higala kung ikaw anaa ni Kristo. Muna nga ini nga kabuntagon ingon ang Biblia, samtang kita makasasala pa, di gyud nimo makit-an ang gugma sa Dios, di gyud nimo matagamtaman ang gugma sa Dios kun dili nimo tan-awon imong kaugalingon nga nanginahanglan ka og manluluwas. Because mga higala, importante nga makarecognize ta nga makasasala ta. Mo recognize ta nga wa gyud tay mahimo sa tong kaugalingon, because kung di na nimo ma-recognize imong kaugalingon, kanunay lang gyud kang nagunahuna nga maayo ra gyud kay ka. Kanunay ra gyud ka nga makauna-una nga ikaw mo'y makahimo og dalan padung sa langit. Kana bitaw lang gingon nga magtinarong lang ta, magbinuutan lang ta, malangit ra lagi ta. Pero mga higala, dili na siya mo'y plano sa Dios. Dili na siya mo'y nabatid diri sa balaan nga kasulatan. Kay ningon ang Biblia sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. So buti pa sabot kita tanan, ikaw ug ako, no? Ikaw ug ako mga makasasala ta. But the good thing is ningon ang Bible, ang Dios nagapakita sa iyahang gugma nganhi kanato. No? Nganhi kanato kinsa iyang gipakitaan sa iyahang gugma kita. Kita nga mga tao tungod kay pinangga ta sa Dios. No? Tungod kay dako kayo ang gugma sa Dios diri kanato. Hinumdumi nga ang mga anghel silang Lucifer sa dihang nakasala sila, wa gyud sila tagaig kahigayunan sa Dios. Wa gyud sila tagai og kapasayloan sa ilahang mga sala. Wa gyud sila tagaig higayon nga maluwas sila. Wala, destinado na sila sa impierno. Pero mga higala, ang Dios nagpakita gyud sa iyahang gugma kanato. Giunsa man niya pagpakita ang iyahang gugma sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, nagingon ang Bible, kay gihigugma gayod. Ningon ang Biblia, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag siyang bugtong gipakatao nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. So mga higala, ningon ang Bible, gipadala niya iyahang bugtong anak, no? Gipadala niya iyahang bugtong anak aron nga unsa man maluwas ta, mahimo siya nga manluluwas alang kanato. Nagingon ang Bible nga kung mutuo ka ni Kristo, ningon ang Bible, dili siya aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag. Kay ngano man day mga higala, tungod kay kita tanan destinado na ta sa impierno. Ikaw ug ako, ningon ang Bible sa Roma 6:23, kay ang suhol sa sala kamatayon. No? Ang suhol sa sala kamatayon, mamatay ta sa lawas, mamatay ang atong kalag ngadto sa kalayo sa impierno. No? Pero ang pinakasakit nga butang tungod kay ang kamatayon sa impierno, conscious ka. No? Dili na kamatayon nga wala kay pamuot dito, wa nay kinabuhi dito. Ingon ang Bible na ay panagkagot ug panaghilak, panagminatay, pagmahay nga maimong mahiguman kung ikaw moadto sa kalayo sa impierno. Di biya na bot ipasabot mga higala nga ang ubang tao dautan kaayo ug ikaw maayo, dili ka moadto sa impierno. Kita tanan destinado ta sa impierno.
musugot kag sa dili, kita tanan destinado ta sa impyerno. Apan salamat sa Dios nga siya namatay alang kanato. Ingon ang Bible, oh. Ingon ang Bible, nagapakita sa iyahang gugma nganhi kanato. No, nganhi kanato. Kita mismo ang giagda, kita mismo ang giarian sa iyahang bugtong anak. No, muna ingon ang ikatulong pagtulunan nga giingon diri, si Kristo namatay alang kanato. No, si Kristo namatay alang kanato. So kita mga igala nga mga makasasala, kita nga mga patyunon unta, kita nga padulong na sa kalayo sa impyerno, gipakita ta sa iyahang gugma, gipakita sa Dios ang iyahang gugma nga gipadad-an gyud ta og manluluwas. Unsay nahitabo? Namatay si Kristo dito sa cross, gibayran ang imong mga sala, siya mo'y nag-ula og dugo aron dili na ka mag-ula sa imong dugo, siya nagpalansang dito sa cross aron dili na ka ilansang sa cross, siya mibayad sa imong sala aron nga maluwas ka. Pero pangutana, unsaon man nato nga maluwas ta? Simple ra gyud kayo ang gipangayo sa Ginoo. Ngayon ang Bible sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31, og sila mingon, tumuo ka ni Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. So unsa day gipangayo sa Ginoo nato mga igala, wala siya nangayo nato ug maayo nimong binuhatan kay kaybaw siyang makasasala ka. Wa siya nagtan-aw nimo nga manggihatagon ka kay kaybaw siya nga imong kasing-kasing dawtan. Wa siya nagpaabot nga maggahin kag dakong kwarta kay di na imo iyaharasad na, o kaybaw siya nga unsa ang imong estado sa imong kinabuhi, mga dautan ta, mga makasasala ta, mga wa tay nada atubangan sa Dios, mga hugaw ta, mga traputa. Muna nga si Kristo naghatag sa iyahang kaugalingon, nagpakamatay alang kanato. Munang sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21 nagingon ang Biblia, kay siya nakahimo na kaniya nga sala alang kanato. Would you imagine? Ingon ang Bible, kinsa wala nakaila og sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Walay sala ang iyahang bugtong anak, walay sala si Ginoong Hesus Kristo. Pero dito sa panahon nga gilansang siya sa krus, siya mo'y nagbitay alang kanato, siya mo'y nahimong sala alang kanato. No, mo na mga higala pagkanindot og pagkadako sa gugma sa Dios nga iyahang gipakita diri kanato. Nagingon ang Bible nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Dili siya angayan nga mamatay dito sa cross, kita unta mo'y angayan mamatay dito sa cross, but tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, siya mo'y mihimo alang kanato. Tanawa sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 24, kinsa sa iyang kaugalingon nga lawas mipas-an sa atong mga sala diha sa kahoy, aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala, mabuhi gayud ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa kangkinsang nga samad kamo nangaayo. So mga igalak kani di ay ang atong kaluwasan, dili ni tungod sa atong binuhatan, dili ni tungod sa atong pagkamaayo, tungod ni sa gugma ug kaluoy sa Dios diri kanato, mo na gitawag og grasya. Gihatag nga gugma ug kaluoy sa Dios ngadto sa mga taong dili angayan. Angayan bagutang pakamatyan sa Ginoo, nga kita man tay angay mobayad sa atong sala, but ang Dios mismo mo'y mibayad sa atong sala. Siya mo'y mipas-an dito sa krus. Siya may mitugyan sa iyahang kaugalingon alang kanato. No? Muna ang pinakadako nga gugma sa Dios nga iyahang gipadayag diri kanato. Muna mga higala, paminaw og sudo nga pag-ayo, nga ang gibuhat ni Kristo dito sa krus alang to nimo ug alang nako. Gipakamatyan ta niya tungod kay dako kayo iyahang gugma diri kanato, no? So inaot ko mga higala nga imo ning mahinuktukan sa imong kaugalingon, si Kristo nagpakamatay alang kanimo. Inaot mi nga imo siyang dawaton, imo siyang angkunon nga manluluwas ug ikaw maluwas. Kini na usab si Pastor Mark sa Sidon ug kami mag-ingon kaninyo, daghang salamat
Maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark Sasidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.